O panahon kami uri na koim ko ya ko ngurai dari kinam derio na wan te tairi ke. O kai mga yun na peritan na rako ngura ari te tam ni iri nanun te taninga. Ari pun na rakosus na sun na rakaraki ari te tangira ribuaka. Karakinan miyaw te inay ni ani tenis. Ari pun na yari kite menna awan yakamona anakaro ake popetara meni tiroata. Nte tairi ke yo sa roko roin kai ni makoro te bui me isuan na rakaraki ai. Ntokiran te wii karena ko o asande ke yaus ni tenis meni toka pai bubu ka yaus meni mari oni lizi ari rang darwana pe mete campus pai meni samambula nokes menawa o eritai apun su kumangkai dari kia ni tepene me maki ndani nga mawan yaus ari yan na yaus ni tenis me samambula pa anamaing na ko yen kanaro na pa ana ko na ke me kanan te wii kare mina yen ko te kanga ngaririk payarangin rota kini tenis imuin warakan na rongorongo suos na koina ariangko ba yai rongorongo ayasan ko angwa kipukina ayo aririk inanun na yatain tamni tamota ngaiya me ayasini asa kini marime suos yasan ko tanano na payatangira ni tenis onibusiya ni toka paya nakakaya puokana payongan nora kana tangira yo iron ni tenis Ate wari ten sos, yarang kakain nanon ang kain kan na tama maingingin mero aron na ko ni yun itinisin nanon supunay pising kaya yararon ako miyangaya. Hindi arwari mga karoy na panaw ko kay poniro na. O ni kiveya, payay te peyasan nung ibukina. Sa kisingay meyasan na pendek yang anipitakin kipena, mente kapong ni kamuanta yari kinakontemon pong. Ani tauta na rongorongon to kiran de wikarenak. Aw kanta ni nga pa ko tawroin kain data am karakin titaya yuke. Ngayarin titaya yon nang kairu ko rikak. No kira busy. Imuin na kon nokes men na yaus ni tenis me. Aya pun sukong kanya ni tenis me ni ito ka. O wata piyong kain ni kakaraki. Yang tarius. Kutayerang niya ka sus. Sebuah megdi puri ngayon ta karabus o tarakin sus. Kanga to iron ni desa tarwa ta karabus yang mantunun. Siya nonora yo mairouia ukaro. Denise, yesoy maka sus rom. Kusoy mere mangaya. Mederangan dogin naro na yakan nan. Sireni yang way mahan roko ng takapong. O paitirang kan naron tiya ka kyani. Sebuah tangira rin ang kora-kora ibukin na yamuan na rapunak intimeyo. Mestiyo pun timeto na betangira kina irome income. Kaya tangira kanan mga pe kaya merwa. Ya, yarang ringnya tetangga tuh wana irari kina rausin ke suaredi. Ya jai nari, kaya pun mimi na itabun takai. Ngai ro kaya pun nagi ino metan. Bekorang kanya kakarag makain de makoro. Ya ro na baka baka kina iron puna. O koto ko bajera. Ya pun kita niya na pero na ikin ka pesisian manang hanut. Arang titiyakin ng kiya ini berang kakawa iron puna ari. Kutaya to ka. Ubanda ko na nataya ka nga kami tayo ng mairouia ki. Ngaya may sinabi tiya ka kaya niya ngay nunuri o sito po. Nang man na nuro ko niya ka kiya. Yapon pikaya na bita kandurongan ka kami nga ngaya. Munti pa ito wana. May daw po niya pa inora kaya na ito. Inapuno to inatugye muna iro. Denise, kanaro na ba jame tayo iro na tinano ko. Oy kuri ni ka nga tanan te pa ito wana. Jaka rin yapon tangdi na piyapon singgi may ngayo aki arik. Ani imagine kan naron may ngayo mini meremi. Kuna po may amkura ke tororo miro na. Ito pa kuna po na. May abon ako yung kiyan din. Nakakawang kaya am tayo mahin na ako pundi pa si tuwa na may ngayon temere. Bon sito po roem kakarak mi ni mami. Wanga tira ko na nun na ban nakaroy ang kaya utay. Gusto nga ban nangyamo raw rin na kape may ngaya. Yatay ba nang kangangay rom? Me, as a friend, on advice na ko yung bako rin karo ate pa ako tao patakapanin rory bukim. Kuna ururi nga pa temere. Kangay yaron te life sentence. Kubunda ko nan pirin ako kinusin ako may iyang kanakusan kaangay. Iyang po na no one. Yang mo yaroy Denise. Siya ba nagyakurang kami yaroon raw etin sus. Kita aron na ba nagyat yan mo ayo iro na po na inakuroy wak niya ngaya. Denise, kwata na diya karita ko pa kami ano kung kukukurin ka marwag. Ngay ro yab ni kikiwi ko. Pangyaro na betang ito ko roin tatay yari. Oy na kito ko neka kinari rari kira ka ngay. Ipay ni ngari ko, ipay ni ngari rana pe. Ya, yan ang confusion na ni. Yari ba yasan na ko metay na yan ang kamera kasuko kyo ka na me. Sa sitara ka naman ang kayo atay ka na ro ko menokis mo ka nga. Yara nokis. Yan na megini bukina. Ito na mekin tira.
kain ka ya ko nan tara na ko ri ba ye ka be ya wai ka ai ka san ka to ka ki o wai kai Ya tayo Denise. May dete yon ka ba ya morom na kun tayo ka na ro. Tira na nun ba ya ka na to ka kanyang ka na nagusto ko na kun tira wawat. Pun karawaro yang o ya Denise. Are ko ba ide ya? O nga ya mimina na ba irarikyo. ya ba ngai ya ne iro ri ba na ko ro na ko gina ba ko me horara ba ri ki bukin ti me to mi me ne ri ki u ki An pun na ro ya friends me. Shh. Kaya kawa no keski. Ngay ro kaya ang kaben baka na tayo rom bari to pun ti me to na nan sikuy rom. ya bun san so nga yon da wan ki be ni ba nang ko ga ro na uri ta ki me ngai yang kwa ri ka nga si ro ro Ya taan Denise. Me ko buni kaway. O ko na natay na nun be ka karawa kirarikim. ya ta ya me bun na ki so nga na ro na ne ko yang o ya ne o ira ri ki na ya bun na ko na ru ka na nun den so ba pun si nga ya ro ya ne ya san bus ma yang ke na ka bus men Kumundiagin na naro na ni Dario. Nangaya tayo. Baka bunrang kanino kami tamen tao duro na kim nang kanga. Nakasuko ko mo naro mga ipakuangan po niya nga tabi ako nakaraya. O irariki na yay tabi maro ko nakaraya ni kabuan na narungrong tensosa ni Rukuan. Ay pun minas na kung nakatangay ng kanong kakaya ay na TV. Kituwa na. Wakay noray na no ba yung ay nakaraan din naro. maya ko rara ba tayo ki kaya ya bun na rai mo kai Awan yang kanya kanwan si kuya tay na inya ika women na ikay. Oro ya kita pimen na timet wan si kun tita puntam ni itamota. Tiwari nuke si sexy in kanya nuki na kon tita puntam ni itamota. Me ya kyo kira na nun tita puntam ni. Me ya na kon tita kate kan tita puntatani ngay rari kiyo ameta. Aki akakanta ni nga na pa puwantain o sin na yatam ni. O ya po niya ngoy na na niya ngwaro ni Denise. Shh. Yaw sinako na mekin no yatay yang kay nito ka. Nang kongo yeri tay manawo na kon tatay ri pa. O nga no tanapan na ko nga. May wala mo na yeri Denise. Kana yapon na kita ngira yaw itarang kan narugan ng karoya. Oh, ay pun kawar te bana no wayo. Ya mga monyo kira na pero unta monta inge yak busmay o ilang ndota kiyay. Itaw ba nang tuke wa nga ari pa. Yapon wa kin ako sa po ba. Iko takiri na non tayin tan po ka. Ya mga mon kaura na pa ain tangira kin na no. Yori pa repon kanan teman. Yes, ay kay. Nukis? Ngwe mentay. Mina. Kay bon ngay merit ay me. Akan namin na non tita puntam ni. Ongke antay rom di mana? Ngay merorong na pe. Awaw sinia sa kya kamendro ko ikay. May kya pa kya naman jero pa kay kya may na rin na kong tami. May miming kaya yabon ikinatan na ko. Ngay yabon na ko may. Ako tami ya tenis me. Ni tenis are men na yaus ngay me nito. Ay mina yayaws. Isa mambula. Ya, engki. Ang kami na pe. Ngay na si men ay flag staff iro ya anak ko ra geritay. Ngay ya. Ay haro ko roro way pa yataran na ya para na pe tami ya rituan. Kaya sina ko kain tirun tami ya may tapo na ari. Kay ngay ya pun romi ya kay tinirita ime. Akan ako sina ko akan ni. Ngay ya. Yamoy sang kan ya pirim. Tara na nang po tayo na may pirim kan nuski. Ngayon, ito may ari mo ang kami pa sinangkangain din na. Lokes, kapunso ko ikan. Ay nga, tenis me. Kung rami no tenis me, wata ko na ba akin na ikay. Sakiror. Kay kunuri ay upun tenis ikay. Itak, payo nga kakaya kinakon nokes. Ito may orin kami, ipon si kakaya ibukin na irang kanikais po meroro. Sa katami yan. Okay, sa ketchup plate, payabon na tami na yaus nokes. Sa mampulang ko, tao may enjoy mo ami pong baya po mo aratay. Ngaya sa maning at yakan doon so sari. Katatsi ka kinay ni Ari. Ang kakariyaw na. Patrata ka. Sa gula na kaputaw amina mesos. Puno matay ka ako ngay. Now, Mary Roroy. Ako natay yung kanya-kanya mga tirana na kanuan wina na sos. Sa kuy naman. Nanda na iyay ke. Iwara mi pirim. Yakin na ba mo sa utam ni payiriana ko na ba ay nagigay. Pangay, ayaw wara no ni Denise. Puntira roy ay kirong. Yaki roy ko me. Kanga si tapo yay tapay yaki raw yay. Imino wara kan na message arero. Yengi, oy tirang kanya tirong-urungan. Ay kawara na. Yari, song rai runi to kan tipikini ngapong. Mani, wanga tanay marime. Aki aspo sino ko kiki. Sa oray roy pa, iwara kanon ting ngapong. Inapay tipikini kika ka. Enapun dia ini pa itipikini. Payongan nora kit parondan na riek tu kita tete kinak. Ko wan. Away ang pondok. Yan okes kuwa kin nikiriya meni tenis. Opun tira roy rona. Kamag kita ipay ke.
Tabune yang in jora kiro na erang kain nanu at musirao. Ari aro ko na miyaus. Yanura na bet yaus ari yami ari erang tamero. Te nawa editai. Abu nora tamnin ni yaus na kay met yaus ari yayare. Yanang nako kain. Ay punta mero ara na ba? Inapuntang nakoroin kan. Wakong ira maring kana ya main kain aki. Stipu yang mantai na penika pe irom na landlord. Payangan tawai bukimi. Sok ayamer ruakin na pe mera landlord. Shonga yang ki. Wakai kong ira ndo weekend aro. Me ewara na picnic. Pangayan ni. Enawagi din ro mente kawapong. Mesa kapungan na roy temani pong payangan ni kawmaki. Sinabikin ni meya roy agam pun tangira. Namay tuy. Kaya ako. Sa kinaw Mosquito Island. Ya kamerwa aran na misas Makoro. Kung ano na wainan doy. Yay na beto wana ayarang nana ko yay at USB dolo isufa. Oan. Ikan kira ro. Eka andi kinakon na re wainan doy. Irangin daro ang kuya wainan doy. Ngay tangira wainan tuy ba ira ro. Oan ito wanan. Sakay kaki po sinako yay. Ipundikin naratay ba ipunikan. Kika ngay rom. Kaya kya kaka. Ekakawa kere pon nanami. Sa kakayaya ra truck. On manang ato chawar waiwa. Pasakareke yara pa idik tabi wainan nun kawai rake. Ngay erang sikiroi. Me tera water. Iroiri basta ugo takarara mentiaus. Paripun chamara kini picnic. Merang ini kakawa ki wowo tamisans pasakay kareke yara pa itabi wa. Ato apun pon peorari. Ngay yes it. Me yay di kirora. Yay rorora ke iraiwai. Me sakay muania. Payongan ni kaunga. Nasi iri kain na picnic. Kamabun si katauroy na pang kami basta muaning kami. Kairia kain na miyaus kana akani rin na pe. Ayang yes it ngan kanuan tinga pong. Otaran na silang pera nuki. Wai iya para ratam ni. Ayamete mo kawai na miyaus. Ayang yamete kawai ro ni ko sata na pera tap. Kanga samuan na po ipo ako ke. Ngaya kya Romi ki pangaya kamapon ko nan mama na ngay po ni Romi. Pangayan. Samuan na nubo ni Bisi. Wa me na ko me kan te ye kai no kiri mu nga ye ka ko ko me inga inga na no ya na ko ni picnic ni ngapong. Ito me so akira mo ang kan kiri pes. Mami, ato roy pa yung manang anak kong tinga po. Iyang sos. Me kangaron me kaming kan ni PC. Pangko irom, nga airang yung tamero arik. Ye kya kaka na su. Karawa ay kukuri yay na nom. Sakay karoy min na makuring ka na yay. Awiyang pa, sinang diay niyayin ni mera PC. Kape na tayo, kape, ay tinunga tiririk. Kangatira ang kuwa punganan na ya kame na ki. Titay na kape na tayo. Metawan niya mitay ni pun kinairoin kami main niya kami yay. Ngkoy, pun karawa roy ang waya. Harom awaron na rapis ni say kay nakuntay ka na ro. Ari esan tiyakin na mami. Litinis, eran suita po, roy nakon kapitan ti business. Pare, eran inuwa naman na, aki au nanuwo ilo na. Pa, narang pisiroy ti business. Mayang ka na itangiriya ni makurin ti tawtiyak. Mami, ang kana imere mangaya. Inamin na napayan ng beberi. Pun na kikuna, nekana ko beberi. Pare nga yan. Makaya tawroy ang payay kay. Are po niya nisira na peri PC. Kanita ka nga imere na menitinis. Ane po ni metaway tangiriya me. Sa punta ni nga mua arirom. Iya po rang kami tepe irom na miseran. Iya po nagtangiriya. Akam nang kanga imeronoy na ko ino. Kasabot na kinaya menanoy ko sos. Mesipun po tawri ki menawso ni isira. Akam na pun rang nikahupay na kuntay ka na ro. Kanako po niyain mga iya. Kaya daw tiyakan nan. May puto kayo na uyang o na kontinis. Kataya kukuray bisimaya tinis. O na kitaraya pa. Eko ako rumanis sira. Oy, tira ka mapun niya, oy. Tira ka mapun meroroakin niya. Akia. Tiati, pasi meroroakin naman ang una kong tinga po. Taraya. Kanakoro ko isuva. Ako sukumon tautero tautana. Panarita kina amanchi are makurin chay kom BC. Painaro ko nanay ko nakon nanaos. Kaya kitangirian siku iro yan sine. Itangirian po siku iro manitinis. Di kape sarom. Takape pun takape. Dia kitangirian ni nga ngong kakumukumu. Ay kamay sin kanakoro ko ikiki. Yak, tuway pun demani ay po ni kaway. Eneriyay ni kukuray pa yung ane penumakiro yan nakikiyakin tiriri. Patira ako nang ngatayang ko. Kuwataw na pendam kapuroy ari may na o tayen pa inorat. Awaki anap. Kuwindang tete. Kumani nga yapon san rusa na kampana tamang may ikamewang kairon. Kurang kando ko yita o pun nga yay po kami ang amuan kamewan ta kampana ayo. Ay ka nga. Inanunan na yakete pea. Kuna karini ko yay. Nanawag to way nanunin meunan kape. Siriya ni po to kayan na yare-yare. Kata yay ni pun pain dini. Jadi kita kapaya awaki anap etakanganga kata yay. Kukunan to paya si pum ukana akari kinat. Mayera,
Yato pa na pa irarikiyo, ang nikasuko ko may business. Iya tahu tak rumah. Iya ke kan nunga mika kauntia. Au life. Pun au life. Aki ya ani pa yai. Kumene yana upepere sos. Koso ino ameta ni korawa ya kotak. Kwa mwana ni karikirakia tani sina mayai. Ukana ko kipe ni ngapung. Ana ko subu. Iti peninsula hotel isuva. Ya kan na anatabu ni makuri amanti. Au ngai. Kamdang ni control maka ke. Na ina kon nauru pa na masu tu na imain. Ai ina kon basket ni pakantai. Ngaya sikiroy, oro kanu ko pa yongan na yakia kakirwe mesum. Ngai mam. Ndrokona nanaru, oya kau kangkanya na messenger, on suoi kanuan na narongorong ay kasparok, oya norang kanya tuwa na mayroon tinis. Me habri sos. Irang merurong may kayo au kantani nga pa ipon narum na may kanni. Irang nanokama ginam rongorong ay kukarokwa. Oya pun nang dota kiyay nanon zero ay akurintong. Ibukit nam rongorong. Oya rikin kaya wow sa imen ay kay pa imen ay rikin na ito kami anastinias. Am rongorong ay kakukuri na ko ay kay. Apun kari ka warakiu pa itira aron tarakiu irom. Au tabi ay kay pun dapat mirarikiu. O irang kakarinia, o ni mo na pa yan tayo na inanon na ukatini kilipes. Yami akong kanayan ni aron katim tayo na kung napusigo pang kanakuro ko ikay. O sinapun koro na bekakin eresipun koro ay kanni. Ngay napun sukun tiyaus to wana ongkwe ni pun tiyaus na beto wana. Pas nakarinay pepeay bukin na rakape mairouia raka. Mera rita ki patani kapeya ki ngaira sinapun deisa na. Mega pusigo. May anipitan ngam nunun pagyarang miya ko kuyay. Sakay sa po ikay takapong kanakuro. Rome at tangira ko, Denise. Iya ka nga, iya muna ni katitea ka raw eh. Ang kana iya kikatoka ang nunun o inera. O tira aya pun miya ko. Iya ki kuna ni miya ko choma tang kana pun nakia takairua ay ko roya. Singkana pun iya itepoy ay essence pa na ko yay. Awan na rin inakari ka miya ko na. Ang naukukuro kundo ko kan. Awan tayo ay ka aro ko iya meset ay kay. Yes Roy. Iero ko na meset ni Mina. Maurisos. Ikarau teka ba yas pare ke uta inda ita ke meangko imin da tai ya mente utana. Oi bukin nam rongorong. Oi toi mene kais po metinis. Me bon sino kes me ai po mangai yang kain te tapon tame to te puina te menes nak. Ni tenis se mena isa mampula ngai mena itoka. Oi na mekinda pa e po na tame te tapo e me mena yai no kes me. Nakakaya roya yaus ya kai kawaria on tuang ko na beteatres. Irang ini ngay nga ni kais po me ang kwe na kunta kapong ay Mayra. Ngayrang kay sa mo na nini PC. Tigiroy mo ang pong ay, I'll see you on Thursday. Mina. Anaya. Itara na tagi Mina yaus ni mea kailun nokes. Nabuntaw matuay ko. Ako naki ko na ndawa. Punta tayari, iyay tipa yakosan ko royo o yaki po rin kanya na koyim. Nawari kimi ni ngapong. Awan ng kanya kanuan di ngay na ni taraway ron duwari sos. Ante tayong kanya yu, as lang mga kirariki, on BC. Ay po naman nga pong hindi pong ito mo ni pong, awa kami nus na imarime, niyang wakanuan na picnic. Teniso na ito ka. Kamasi katuro tiraisen the rice ko kaan, napakam kay kananay, payangan ni may sarabesin. Sa kuka na pamekay, sa katuroy mo aramo ay kay, ato ang papakyo na tayo ko ni mewe ay kay mesosis. Kam nakasaya kan, panatari po niya mo roro wari na truck. O ngayon gini, mari ka na ngayon watan meta ka pa ngayon sa kapaisi ara ko kay ki. Teni sa wala rin na bita mo inanon te, de kuruan ito wana, diba sa mga pun kay kari kasi yan, ni meron na soft drink, inanon kawairan ka ngay. Ang kana to sa kitinan soft drink, tapon tinan mo ikaribiri yakin tayan pa. Sa nori na bentinan stuan sa ina inanon kawaira. Apon mga kinikoroy niya kuka, o nikatawrawa niya pa yung takakaro, me oniya yan tipo-tipo ng parondan. Nikarokwa ayaw kinimari me na truck, awari awrakin na yapay na kuona, o ni mga pusin ako ni muaniya no kisme. Yon the truck, awapon ni meroro. Taray, sinamuha mo agi, sinamuha niya mo no kisme, o kanya yay na rororay ka na, iri na nailayway. Kanya sa kangaraw na pianaki, o sa punten na pena, okay? Ya, ngayon kami pa yung mais kain na rin bikini. Niko, puntaw mo taray kay ki. Timo yung wara kam tao bas nakari kay. Ay rowe nang tao, wag inora de ikruwa rito wanari, yon ray. Ya kabuan na ba kanwana ni maring kebus na yung na try wari. O tarana na ba ngayon o ya nasi na ba kanime tenani gruwa ikaw o wai kay. O wara tira kakawag mesi kakawag gid non kakagi boson kukure yon takakaro sa mga benin mo waran. Yukwawan. Ya, kwa tayo yarang ingangan kandungan de tabwari. Ya Denise.
Ifu jatam tari pun. Senara betamin kan este bete bende parundan. Ya, ko kirahani ko. Yaman nang food charge no me yo ye. Isoi kami ya wa baita ni ngaro ire kanga tas nang kapungana ya kami ya wa nebe. Kakawa kin ki pe na ki teni pe jere. Ay, Roy. Ngay na penyon na tari pun. Me, Lisi. Are to kan mo ni mari makwakan si suangira mo ani. Hindi parundan na are. Yo bete bete boye me to. Payaw to bay wo sa. Yani, tinga ngari ni boy bunde den karaw-raw. Yarang kali kakabangan dide ye. Akin na tanga nga tare. Una taparis na lang dapat dapat yari. Punti tabayarang din. Kaya pun na ko iman. Nga nawakan mo tanto. Buki am shampoo. Aki ako na noro. Kaya pun na ko iman. Bora vera leknya sa musik na vera aki. Pangayan eh. Se, yan ang kakamang ayang waki na. Parang kani kakabangan ye. Jakia. Ngayon, saan ko na may flex staff? Naiwan ng orang ki. Yan ang kakagwatan ni kayo, Romay kan. Napayap ng kami ang tawroy. Ay, ay, muntira ko tayo, Romay kan. Awe, Ritay. Inang daba-daba barundan. Ritay, watan dom daba-daba ba yan ang miyam-tiran? Pairom, yaki ata yatiran. Kang atiran anong taparandan. Kita ata parang taririk, anata yasak tiran. Padate tari kita tarika. Patay? Yung mga kukurana pa man. Ang gawa ko yung kami biya ng magda manang. Nuwag sa nawa. Hindi biya ni kami yan kukurin kami. Kamdang smart ke. Wala ka mga tawroy na konti mana nga. Nawa ko uwata na pera pekare sinne yayon yara. O nga iya punububusin na kay truck. Pero rin po iya usina. Sa akin ang imawan siya eh. Mane, ereng di panunoy kay. Shh, an kikawas rin ko ito ka. Masongan taka-taka. Ya, may tindin mo men dira una pa ni kaya mao yay darikin tenis. Shh, o nga may tao nga naka pa yakaya tamawari. Tenis, ya pa ka na idarikin mi kay. O me yera gay burena. Tata. Toka, ang takaruayan ni maribayan ako. Mari, ang sangan draw an benang kota buena basta ben taka-taka. Epon pepe ni Roy mi pay. O the Bluetooth, pasangan ikaw ngayon the music. Darami yang ongi. Wag na romen gen na. Napaya kami taka-taka de Bluetooth speak Tayo sa ngay benang puntang buki buka ko ni kain wine nanto ige. O ngayon si Roy men karawing kami taka-taka pas nang nakong. Naiday Road, Rayway Sir. Ndroko ya Rayway ni busimaya roro ya ni marime akiana toka. Obuntu kupiana ko iro yang kia toka. O ya iri ite mena jo ameta ya kina ipu ako ya. Kokona ni kes na pantay. Pun ni mina ari ato kang kaira rikia roro ya ni marime. Pangaya me kaira rikia. Pati mena ipu ako ya nakay pun na itarina. Denise, kay ni Mina yaro ko eh. Na may gibeme ba na nakwas may kan? Yara ni. Me yari taka nga. Tera Roy taka nga. Ya tahu ni pas tanang kamuran pa yung kanay mga takaitis tapo. Ay doon na retiras karoya. Ani karakin kami kain tayway. Hime, mo nga ni kabta. Kamakakaya na namin do kami kan ni bayongan manang at jebe. Niku, away kay. Hey, anpene to ka. Bayongan manang at jebe. Mina, to ka mo ang kwe. Ako na ko ni kaya ere may kikipay mawa. Ngayon sa to kami metawa may kay. Okay, yom junior ko daw pa na may kana bay dari kimi. Iya ngayo ay tariw. Inex pa man didi kinape. Ara na ni Mina. Ya, meuri nape. Hokoy Denise. Lokis. Ya yina kay. Ya, meuri mina. Sabi na pero miyan ako may nendi ki. Na may takataki meron na menokes. Eroy, ya pa ka na bay dari kim neiris. Yarawan kami na ko yung kami. Kami na ko yun ni nga. Eroy, ya taka na bay dari kiya nakay. Yarang hindi mo nga po ka ni Denise ng kiyato ka ni Mina. Ari pun roro na mayroon to wari sos. Ng kaya pun si karawa na petian wa. Ayang ko pa yung nga kiri na ni Denise kinakikina. Yata ya Denise, papun niya yan na nawakin ni Mina ayo. Away, ari toy na pun karikirikiya na pangkay me anarungurongon ko ang ora na konsos. Inanon po siya, ay pun kante kita itiran na watapun. Awaro ko roing kanin, tekaway, ari-arin na ko yay na ko merinan kain na ko, way nandoy. Ipun din na ko titapari, o meni po ako ni kay. Ndero ari ake te peya ngongo kakarungwana
pasi tangi men nikipe arurungan ya trakari inanon tita ya kimen au aong kan rurungan te paite wana yerwe de driveri amen swanginya pa aro kon ya tapo atara na kona ki apo yo ni pisi ya keke au anorang kan te paronran ikiruwa Nakai yan pene ruo akamaboki pain karway. Nakai? Yesay kay. Yera yake takakarungwa. Yaya ay na madaya daya ka. Yaka, iriday. Yakan baka madam darad parondan naat. Akiyawo metaya. Ya. Yakan nga tiningari re yate ay kay. Sakabay sila no ba sa nando bete wabon urag na kay. Yes, Roy. Sana, Lisi. Kamakaroy na pera ba yakan basta nang nako ngairan tubutub. Ya. Ay kan rana betul barunran. Ya kami di mana? Wena no tetap wey. Nakai karau ruo ke antara Roy kawai mi pa erang ini kameran ran no ante pa mesi bore bir megay tiran nari. Tenis tanengay pa sinakay na demi ko meron ako. Yang gue jenis, tani nga ro may pena itu parimi ko na baba. Mina, ante parang ko na kami pas nengnon gugurin te pete. Ane, pergi ko. Angkian mana nga panataray mo na upay kay ni karuay. Tay. Kanang babaran suko ni Mayra kaya Anaburan kana yai ni agin na bena ko nanon jena meki. Papunta na manito tapo kanya ay tinamandan kanya yogi. Kanga jakat na kwan. Ya, tira kami ama pun degin na. Ay nangat yan na punya kay dena na ikay. Ya tau, tara, anu buah aman tayo borari bus maya mana nakaruan ni yeno na ni kapta. Fisi, an pas maya mo tatay porayo na kunano pa awan katukaki ay tayan na marak. Ya ngayon yan tani ngay. Eritay, nito ka. Pero may basta na daw matapon tayo porayo. Tara, sa usa na pa ni kangay basta na kate yan de jero kari pangangay no ni kay di ka anak eh. Kapasin kami. Imuin pero ngakin Roy pai, o ya wakin na betito punte paronran nari. Punna kita anu mo nagawa tito babunto wari di tayo menawa, away na ito ka. Ni tenis menu ke sa atin taratara yero Roy akiki. Ati men, yeri ki pai te pai ni kakiwa, pai ni yeri ni imina, ari ya ki kante petibo, me yana kon tita kate kay metanwin te paronran me yeta, me anatare puan, ari pun wawas tanap. Ya, ay bun membra na pederan ne. Ya, kanga sa kanina ko. Ya, eritay. Keme ba na to na kim pamina ya papa. Pundang ini meme upo kami ang kakara gitu kaki. Iwan, ay euro ya kakin na nita kakaro ari 2125. Ari punta tangyan pa ina chuamat. May anyang warum kan. Ya, eritay. Kurang kasih buat. Ano ko pinungwawan ni mo? Awan ng antara. Kurang kabasada makuri meman. Anak ko tuputupun dari yurari. Ya po am tayong kanin to bumew di shampoo. Ang to bumew kanin pa yung sirikairang. Tenis, kon gitu betul. Ngai bahasa karau undo. Ini dah kau. Dua punya kaya bete mina na naman fukian ni mari me. Engke, ang ya setelah ngai kau gigi. Ya pun waki tito punte paronran ni ro ya te yai kai. O na ke tapi men akatia yani te yon tu te amon te green. O ni waki ya takakaro. Sakas ko mate ya kaya tani pikini kai. O ano kirang kanito wari sauce. Ntawan unte pong nga te moni pong. O ya ro ko roi sauce yon nendi. O ni mga kipainanwa may nendi na ko nausori. O ya taxi kan may nausori na kon tiyaw sinirwa kita utero at the Peninsula Hotel. Roy, nasiku kay nakikokota roku wikay. Naukuko mo ni kakaya te tabo ay mimi na yay ni tinis. O yakawari na pa na yatapo. Ngaya punta niya ni si Roy yari iyasen kapua au simkate men te temino inanti. Nangonday na mo ni mo na au kakay. Iyero ko mesa tayo. Ma ayan tayo kay. Kay ni Mina. Mary sauce. Yari am tayo roko ke. Guess what? Siminang kay wainantoy. Pas picnic on the paronran at the moment. Itang dia pa ko nakaispo menakay. Ko kinaiya. Ani po nori ko pa yung apo ni ketchup raw may kay. Ano tam na yang ay woman. Hindi yatan te paronran. More pigs to come. Ay warang kan. Ngayari pun kamen kana makin ko tinis. Kuri ki Roy ki. Ngaya kwarangin na ki kandiri ta ki bangaya ko po ni pena ko manokes. Nanakwas ngkay na pente taxi.
Ai wara raw ya kongorante tairi kei. Ifan nagi tuoto kitenano. Me ya po mo arata yere senang nangari na bento kiyai. Ngaya mais na pa kanwante tairi kei. Ingen nani, sa mga kaingaira na kon mga rita na nape na kon dekente wiki na kon puntay na nape ayo. Nte mo ni pong. Yarang ini kakaitaw na ko yung mibukin ti metuam ni meme ni darikin nam radio. Ti metuam ni kakauya ara ko ngora ti tam ni rin nanon ti taninga. Nikatua tairikin ti mo ni pong koraki. Wakiasan di pa kain nam kostos nti tairiki ay. Ariri ki pa ni tenis, pon ni ruta, mena tenemta. Ariri ki pa nokes, pon tare mo ni pitaki. Ariri ki pa sos, pon stem mo sinteso. Ariri ki pa ni toka, ni kiatara tairas. Ariri ki pa nawa, pon tapokay koreawa. Ariri ki pa eritay, pon nantiroy teira. Ariri ki pa ni mari, pon ni monika tiroy. Ariri ki pa ni lizi, pon ni tamete eteri. Ariri ki pa ni mina, pon ni iritapeta teveya. Ariri ki pa ni yeme, pon ni meurintei sa ata. Ariri ki pa ni kapta, pon ni purayeta tuakare. Ariri ki pa ni Miriam, kesanan tawari sos, pon ni penta ke ruangi kime. Ariri ki pa tamen sos, ke tawari Smith, pon soyeta atata. Away ngay temetan mo ni Simeon tatir wari sandi ki pati sa pero nga ni kapapong nga karawan nam ko ang rayo ari titam ni rin anon titani nga ni karaginan miyaw titainay ni ani Denise nastin pupetara meni tirwata. Ntay na nabayo na kondegan ti weekend na rok sa kay nga irap pa ay tirangkan ni aron tuwa resos ngeta ko pa enang manangan tipong ngari ni kaya Vainandoy Falls. Karabay bukin ng ram, sa po ako na mesuroy.